ka na mo ang inahan sa imong anak nga ama mong inahan usab. Itugod nga sa among pagtuman sa mga hangyo sa bulang Birhen Maria. Maningkamang unta kami kanunay sa pagbago sa kalibutan pinaagi sa pag-ampo o pagpenitensya. Aron matugod ang ingarihan ni Kristo o makadangan kami sa kalipang tunhay. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak. Naboy haripan kanimong sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa Roma. Mga igsuon, dili ko ikaulaw ang ebanghelyo kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga motuo. Una sa tanan sa mga Hudiyo, ingon man sa dili mga Hudiyo. Nagipadayag sa ebanghelyo ang paagi sa Dios sa paghimok matarong sa tawo. O kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan sumala sa kasulatan. Ang gimatarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. Ipadayag gikan sa langit ang kapungod sa Dios batok sa pagka-dili Dios nun ug sa pagkadautan sa mga tawo. Kansang mangig-ad nga pagkinabuhi nagkanta sa kamatuoran. Ang masayran sa tawo bahin sa Dios ipadayag niya kanila sa klaro gayon. Ang Diyos gayon mao'y nagpatinaw diini kanila. Sukat hata sa Diyos ang kalibutan. Ang iyang dili makita nga mga kinaiya ang iyang kahom nga walay katapusan. Pag ang iyang pagka-Diyos, makita nga klaro kaayo diha sa mga butang nga gibuhat sa Diyos. Busa, wala na sila'y ikabaliban. Nakailas sila sa Diyos. Apan wala nila siya pasidunggi, ni pasalamati. Ingon nga Diyos. Hinuon ang ilang mga ginahula, pulos binuang, o gingitlitan ang ilang mga kalabutan. Matod nila, mahalan sila, apan mga buang diay. Inaisimbahol nila ang Diyos na walay kamatayon. Nagsimbay noon sila sa mga larawan na gibuhat. Ingon sa dagway sa tawo, o sa mga langgam, o sa nga mananak, o sa mga hayop nga nanaskamang. Tungod kay ang mga tao, ingon maniini kabuang. Itusakdan sila sa Diyos nga magbuhat sa malaway mga butang nga mitinguha sa ilang kasing-kasing o gibuhat nila ngadto sa ilang isikatawo ang salawayong mga butang. Ituis nila ang kamatuoran na tungod sa Diyos. Kung isimba o ginagaran nila ang binuhat sa Diyos, inay ang magbubuhat na mauunsay anay sa igol hangtod sa kamatuoran. Amen. Pulong sa Ginoo. Nagasangya sa himaya sa Diyos. Ang kalanita nagasangya sa himaya sa Diyos. Ang kalanita nagapahayag sa himaya sa Diyos. Ugang sa panganuran nagsangyaw sa kuwat sa iyang kahut. Ang matag adlaw ng asoy niini ngadto sa sunod adlaw. Ugang gabi ngadto sa sunod gabi. Ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Diyos. Walay susi o pulong kanang wala mapati. Sa tibok kalimutan na dugang ilang tingog. Ungadto sa kinatunyan sa kalibutan. Ang ilang mensahe. Ang kalangitan nagasangyan sa himaya sa Diyos.
ang Ginoo nga naaga ninyo. Ang pagmantala sa Santos nga Ebanghelyo, sumalanin San Lucas. Niyatong panahuna, sa nahuman ang piso sugsulti, may usa ka pariseo nga milapit kaniya sa pagpangahon. Usa, miadto siya ug nakigsalo kaniya. Natingala ang pariseo sa pagkamatikod niya nga wala manghunaw si Jesus sa wala pamukahon. Tungod niini, ningon ang Ginoo kaniya, kamo mga pariseo, naghinlo sa gawas nga bahin sa tasaw plato, apan sa sulod ninyo, puno kamo sa panikas o sa kadautan. Mga buang, dili ba ang Diyos nga mao'y nagbuhat sa gawas nga bahin, mausap ang nagbuhat sa sulod? Apan ihatag ang anaa sa inyong mga tasaw plato ngadto sa mga kabos, o mamahinlo ang tanan alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong pista. Mayong pustag. Matag higayon nga mukaon si Jesus na ibil komentaryo. Padihan bikaon siya, ningon ko na mga pariseo nga nakiksalo siya sa mga makasasala. Oh,